puno usap. So balik ta sa atong tawag anang pipila ka mga puno na natong isgutan. Kasi ako nang gikaingon dili palang dugay na ay mga butang na ginapasangin nila ng ato ang kapunungan na naatay stand, naatay gibarugad na ang pagka-Diyos kuno ni Kristo namatay. So, kining maong kahapon nun, ato na siyang isettle. At the same time, ato ang ipagawas kung unsa ang atong gibarugan, isip mga lekong katoliko mga apologista sa atong gitawag og pagtuo. So sa atong pagtuong katoliko, we believe that Christ is truly God and truly man. 100% divine, 100% human. So kining Kristo na atong gituuhan nga 100% divine ug 100% human, usa lang ka persona ug dili daghang persona. So kanang Kristo nga divine and human, usa lang ka persona, dili duha, dili tulo, dili upat, usa lang yun kabuo. Unya kining Kristo nga gitawag og naay divine and human nature, naa pud siya gitawag og divine and human activities. So unsa man tong divine activities? Ang divine activities katong libanhaw patay, nag-ayog mga masakiton, kanang gitawag og kanang nagpadaghan sa mga tinapay, katong nilakaw sa tubig, divine action to. Naa pud siya gitawag og human action. Unsa man tong human action? Kadtong gigutom, kadtong nihilak, kadtong nasakitan, kadtong nalipay, at the same time kadtong namatay. Mao to ang gitawag og human action. Pero kining maong action nga giproduce sa person nga gikan sa iyang gihuptang nature nga human and divine, usa lang ka person ang nag-act. So kadtong nagbanhaw og patay, naa didto ang iyahang humanity. Kadtong nagbuhi o nag-ayo sa mga masakiton, naa didto ang iyang humanity. Kadto pong nag-suffer, kadto pong namatay, naa po didto ang iyang divinity. Mao na ang giingon sa Catechism of the Council of Trent, nag-ingon ang atong gitawag og pagtuo. Ngunit dinhi, diha sa kamatayon, moreover, as Christ was true and perfect man, He of course was capable of dying. Now man dies when the soul is separated from the body. When therefore we say that Jesus died, we mean that His soul was disunited from His body. We do not admit, nag-ingon ang atong simbahan, however, that the divinity was separated from His body. So ang buti pasabot, sa dihang ang Kristo mibuhat sa aksyon nga maotong gitawag og death, maotong kamatayon, wala ug wala gayud mubuwag ang iyang divinity diha sa iyahang humanity. Kay always gyud mag-uban ang divinity ug humanity diha sa usa lamang ka persona. Mo na naapay dogma of the hypostatic union. Kanang duha ka nature nga dili gayud mabuwag diha sa usa ka Dios mong persona. So kaptong nag-act dito sa cross, dili ang nature nga naman kay sumala pa ni Dr. Shred, usa ka tawag anang libro sa usap po sa mga banggitang teologo sa atong simbahan, nag-ingon, nature is the source of our operations, but the person does them. So ang buti pasabot, kung maingon ta nga ang human nature mao ang nag-act, mali to, wrong. Kung maingon ta nga ang divine nature ang nag-act, wrong. Kung maingon ta nga ang human nature mao ang namatay, wrong. Nga naman kay ang nature by itself, dili siya pwede nga mag-act. Nga naman kay siya ang source sa gitawag og action. Again, sa libro gihapon nga tawag anang Theology for Beginners, nag-ingon din for natures are sources of action but not doers. Sa kuno? Sa kuno? Nga ang nature, dili siya ang tawag anang doer sa action, kung dili siya ang sources of action. So kung maingon ta nga ang human nature mao ang nag-act, mali, wrong. Ang human nature mao ang gigutom, wrong. Nga naman, kasi Kristo mismo nag-ingon niya, giuhaw ako. Wag siya ingon nga ang akong human nature giuhaw.
Kung dili, ang nimong giuhaw ako, refer na sa person, o kadtong giuhaw ako, I thirst, it is an action of the person. Action to sa person. Dili to action sa nature, kaya ang nature, dili gid pwede na mahitabo nga makahimo siya og gitawag og action. Kung dili, sources of action lang siya. Karon, ang himo sa action, mauman ang person nga nag-possess sa divine and human nature. Nanong katong tawag anang person nga nag-possess divine and human person, human nature. Unsa man to? Divine person or human person? Ang tubag, katong nag-possess sa humanity of divinity, usa ka to ka divine person, dili to human person. Sa philosophical term, pag mimuntag human nature, refer na sa human person. Pero si Kristo, wala man siya human person. Pero naa siya human nature. Kining Kristo nga wala human person nga naa human nature, mauni ang divine person. Second divine person. Kay second divine person man, God. Siya ang Diyos. So, katong Diyos na walay unod, walay bukog kaniadto, nahimo ning tao, o gipuyuuban ka nato, o sabihan nahimo siyang tao, nagpabilin siya na siya Diyos. Mabitaw nga, ingon ni St. Francis Sales, kining tawag anang libro nga The Sermons of St. Francis de Sales for Advent and Christmas. Nag-ingon din certainly, in the incarnation, He has made us see that which otherwise the human mind could hardly have imagined or understood. That is, that God was man and man God. The immortal, mortal, the one incapable of suffering, subject to heat, cold, hunger, and thirst. The infinite, finite, the eternal, temporal. In short, man divinized and God humanized in such a way that God, without ceasing to be God, is man, and man, without ceasing to be man, is God. So, ang buti pasabot, sa dihang nahimong tao ang Kristo, wala matangtang, wala tawag anang mawala ang iyahang divinity, o nagpabilin siyang Diyos. So, katong gibuntis ni Santa Maria, mauto ang second divine person. Mga bito gitawag Santa Maria o Mary is truly the Mother of God. Because ang gi-conceive ni Santa Maria, dili man ang nature. Ang gipakatao ni Santa Maria, dili ang divine or human nature, kung dili ang gipakatao, gipahimukso ni Santa Maria, mao ang divine person. So, kaya ang divine person, mamuna, si Santa Maria is rightly called the Mother of God. Karon, kining Kristo nga gibuntis Santa Maria nahimong tao, nagpabilin ang iyahang divinity o nagpabilin siya na siya Diyos. So ang controversial karon, kung tinuod ba gyud ba nga ang Diyos namatay? Mama na ang gisgutan. Dito o ba mo nga ang Diyos namatay? So ang atong tubag kining gisulti sa Catechism of the Council of Trent. Nag-ingon din it is not, however, our belief that the body of Christ alone was entered. The above words propose as the principal object of our belief that God was buried, as according to the rule of the Catholic faith, we also say with the strictest truth that God died and that God was born of a virgin. For as the divinity was never separated from His body, which was laid in the sepulchre, we truly confess that God was buried. So, kanang termino di ay na God died, di na sa LCA. Kaya pasingin lang mo lang, kanang LCA, nagtudlo nga God died. Ang atong gitudlo, dili atong mabalong kung dili, gikan sa libro, sa Catechism of the... Remember, atong hinumduman, nga ang Catechism of the Council of Trent, usa siya sa gitawag og Universal Catechism of the Catholic Church. Karon ikaduha, gawas ani na atay Catechism of the Catholic Church.
Pero before ang Second Vatican Council, ang gisunod nga official and universal catechism sa atong simbahan, dili Baltimore Catechism, dili Catechism of St. Thomas Aquinas, ug uban pa mga catechism, usa lang gyud ka buo, kining Catechism of the Council of Trent. So, kung unsa gisultian ng libruha, final and executory. Yung sa may giingon sa tawag anang libro sa Fundamental of the Catholic Dogma by Dr. Ludwig Ut. If a baptized person deliberately denies or doubts a dogma, properly so called, he is guilty of the sin of heresy. Canon 1325, paragraph 2. So kung magduda ta sa terminong gigamit sa atong simbahan na God died, God was buried, we are heretic. Kung nagduda pa lang na ha, irihis ka. Karon, ang follow-up question, may nga dayon nga, kung ang Diyos namatay, follow-up question, may dayon nga, katong namatay, pagkatao lang man to, ang namatay. Dili man to ang pagka-Diyos. Ang tubag, wrong ang iyahang question, o wrong ang iyahang statement. Nga naman, kay ang nature, again, dili siya mamatay. Kay may mga tawag anang death, it is an action. O niya, human nature and divine nature, dili man siya ang doer sa action. Again, ang giingon ni Dr. Shred, kasi siya naman niya akong libro kay nagisi-gisi na ni, ihatag pa niya sa kuha ni Sir Mario Dumapias, kanya nga libro. Sige mo din eh, for natures are sources of action, but not doers. So kung minunta nga, ang human nature ang namatay, wrong. Nga naman, tungod sa hinungdan, ang nature, dili siya ang doer. Kung dili siya ang sources of action. Pero nga na may mga dokumento o simbahan namin nga, ang human nature, ang tawag na incapable of dying. Nga naman, kay ang makahimo yun nga ang tao mamatay, katulad yung human nature. Pero ang namatay, dili ang nature, kung dili ang divine person na nag-possess ni anang maong nature. Mauto ang namatay. Dili ang tawag anang nature. So karon, ringon sila nga, ang namatay lang ang human nature. Unsa di ay gisulti sa Catechism of the Council of Trent. Kung lawas lang itong namatay o human nature lang to ang namatay. Gingon din It is not, however, our belief that the body of Christ alone was interred. Di lang kay ito, lawas lang. Then, ni apa? Okay. The above verse proposed the principal object of our belief, ako nagibalik kanina, that God was buried, as according to the rule of the Catholic faith, we also say with the strictest truth, that God died. So kung mingon ka nga, humanity lang to, di na maong itudlo sa simbahan. Ang giingon ni o sa banggiit ang theologian si Karl Rahner, Encyclopedia of Theology, nag-ingon din if it is said that the incarnate Logos, atos Kristo, died only in His human reality, and if this is tacitly understood to mean that this death, therefore, did not affect God, only half the truth has been stated. Nga naman, and so precisely this death expresses God as He is and is He willed to be in our regard by a free decision which remains eternally valid. In that case, however, this death of God in His being and becoming in what is other than Himself. So, kumingunta nga, humanity nga namatay, wala dito ang pagka-Diyos, dili na may gitudlo sa simbahan katoliko. Tulad siya. Dili na may gitudlo sa simbahan katoliko. Niya ang follow-up question ni Ma'am dahil nga, pagkamatay ni Kristo, namatay ba ang iyang pagka-Diyos? Ang akong tubag, mali ang pangutana. Again, ang pagka-Diyos o pagkatao, nature na. Again, ang nature, dili na ang doer sa action.
Kung dili ang doer sa action ang divine person nga nagposes sa duha ka nature, human and divine. So kami ka nga, ang divine nature ba namatay? Wrong. Nga naman, kay ang nature again, dili siya ang doer sa action. Karon kinsa man ang namatay dito sa cross, kadtong person or kadtong divine person nga nagposes sa duha ka nature. Kinsa man tong divine person? Si Kristo. Unsa man si Kristo? God. So kadtong namatay, God nga nagposes sa dual nature, human and divine. So tama ang giingon sa Catechism of the Council of Trent na God died. Tama ang giingon sa Catechism explain na God died. Sulod siya, sulod. Okay. Karon, ganun maingon man tanga, nagpabilin to siya na Diyos sa dihang namatay ang Kristo. Nga naman, sumala pa ni St. Francis de Sales, the sermons of St. Francis de Sales for Lent, sulod-sulod, for Lent, given in 1622. Unsay giingon ni St. Francis de Sales, yet, His divinity is so united with His humanity that we can truly say, God suffered death. Kalaro ang gisulti sa Santos. Unya, tawag anang ni conform po ang Catechism of the Council of Trent. Karon, si Saint Hilary of Poitiers, nag-ingon. Gingon din eh. We have declared repeatedly and without cease that it was the only begotten Son of God who was crucified and that He was condemned to death. He that is eternal by reason of the nature, which is His by His birth from eternal Father. And it must be understood that He underwent the passion not from any natural necessity, but for the sake of the mystery of man's salvation. And that His submitting to the passion was not from His being compelled thereto, but of His own will. God suffered, therefore, because He voluntarily submitted Himself to the passion. Next, He did not, however, abandon the power of His nature so as to feel pain. So, kaptong kahom sa iyang pagka-Diyos. Siya mismo nga Diyos, wala niya gibiyaan o gi-abandon ang iyang pagka-Diyos sa dihang nag-antos siya sa kamatayon. Then, He offered Himself therefore to the death of the accursed so that He might break the course of the law. Pinagiingon sa mga santos. Karon, kung tao rato ang namatay, maluwas pa ang tao? Kung tao rato ang namatay? Alang ha? Basta itong tawag ang nakukbol. Sumala pa, again, ni St. Francis Sales. Kini, usan ni ka doktor sa atong simbahan. Niya, pagkauman, kini nga doktor sa atong simbahan, ang iyahang mga pagtulunan, niya, usap po na sa mga ginabasihan, sa paghatag po o pagpaklaro. Dali lang ha. Paliw siya, sige po siya. Okay. Nada sa Catechism Explained, page 196 ng Ingon. As God only, He could not suffer. Nagingon sa dogma na siya kay Diyos, hindi siya mag-antos. Kaya ang Diyos, ano nang kailang kamatayon? Huwag man nang kailaong kuan, wala man siya kailaong pag-antos. As God only. Pero, as man only, He could not redeem. So kung tao lang to ang namatay sa cross, sama sa pagtuo sa ubang mga depensor, na tao ra to ang namatay, what ay kaluwasan? Tinumlo. Hindi siya akyat ulit sa taas. Correct. Karon. Kung sige ingon din same gyapon nga libro, Catechism Explained. What Christ did as man was a human action and also a divine action in as much as He was God. St. John Damascene says, just as iron raised to a glow burns not because burning is a property of the iron itself, but because it has acquired the property from the fire. So the human actions of Christ were divine,
not of their own nature, but on account of the intimate union with the Godhead. So, klaro. So, kadtong human action ni Kristo, na death, na ato'y divine value, tungod kay ang naghimo sa action nga mauto ang death, mao ang divine person. So, ang question kung ang pagka-Diyos ba namatay, ang akong tubag, ang nature dili mamatay, kay dili man siya ang doer sa action. Ang pagka-Diyos nature man, so therefore, dili gyud mamatay, kay dili man siya ang doer. Dili man to ang naay kamot na gilansang. Dili man to ang naay mata nga mihila. Ang divine nature, dili man ang naay tiil nga nagilansang. Dili. Kung dili ang naay tiil, ang naay kamot, ang naay tawag anang ulo ay butangan sa tunok, maumang tong person, dili man ang nature. So kung maingon ka nga, divine person ang namatay, correct. Kung maingon po ka nga, ang divine nature namatay, wrong. Nga naman kay again, dili man siya ang tawag anang doer sa action. Pero nag-ingon man ang simbahan, katong the 12th Anatomism of Saint Cyril, nag-ingon din it is the divine Logos who suffered in the flesh, was crucified, died, and rose again. Na ako'y na tawag anang na dialogo nga usa ka depinsor pod. Dito siya ingon nga it is the divine Logos who suffered in the flesh. In the flesh. Ang iyang konsepto dito lang sa in the flesh, wa siya kabantay kadtong nag-suffered sa flesh. Kay ang flesh itself, dili man na mag-suffer kung flesh lang. Kung imong i-separate sa person. So ang nag-suffer diya sa flesh, kadtong person, kinsa man tong person, the divine Logos. Kinsa man tong the divine Logos? It refers to Christ who is God. So kadto nagbitay sa krus, Dios to. Musugot taog sa dili. Ni mamandan dili ba ang Dios o man ay kamatayon kay dugma man na sa atong simbahan? Correct. Ang Dios wa man gyud kamatayon. Mao bitaw nahimo siyang tao, nga nahimo sa Catechism explain, as God only, He could not suffer. As God only. Tama ang giingon sa dugma nga ang Dios way kamatayon. Tama ang giingon sa Biblia, 1 Timoteo 6:16, nga ang Dios way kamatayon. Roma 1:23, nga ang Dios way kamatayon. Pero kinahimo man ng tao, diba? Ingon ni St. Francis Sales. Sige, ingon, ako lang balik kong basa. Ang ingon ni Francis Sales, that God was man and man God, the immortal, mortal, the one incapable of suffering, subject to heat, cold, hunger, and thirst, the infinite, finite. Klaro, anak. So now, sa atong gibarugan, we believe that God died. Kinsa man tong God nga na-die, mao ang atong Ginoong Jesucristo. Nag-ingon ako sa kapare, si Father Serpa, na ang human nature only lang ang nag-antos. Tama ba to? Ang ingon ni Father Serpa? Sa philosophical point of view, ang human nature ang naay capability na mag-antos. Pero, dili ang human nature ang nag-antos. Kundi ang nag-antos ang person nga nagupot o humanity. Mao ti nag-antos. So, katong gilaparo na nakit-an na tao, katong ingos Kristo nga ako'y tao. Katong gilaparo, katong gibugal-bugalan, katong gisumbag, katong gipapasan sa cross, katong gilansang, katong namatay, Diyos to. Ambot tingala ko, namadlo ko na sila nga, bangkon nga ang Diyos namatay. Ang ilang una-una, maipit mi si Iglesia. Tapos ginupok mo, kanluka ninyo. So, itong sagpaon natin si Duterte, dili ang Duterte gisagpa ang presidente. Hindi. Oh. So, ang buti pasabot, sa dihang nag-act si Kristo,
wala gyud na mabuwag ang human and divine nature. Unya ang nag-act nga na ay human and divine nature, usa ka divine person. Kay divine person man, Dios. So kadtong nag-act, kadtong gigutom, kadtong giuhaw, kadtong nasuko, kadtong gipaantos, kadtong namatay, Dios. Ug mao na ang akong gituuhan. Ug mao na kitang mga Katoliko, ilabi na ang lay Catholic apologist, mituota na ang Dios nag-antos diha sa unod. Kinsa ang nag-antos sa unod? Ang Dios. Ora, kakumiyong kag ang unod natin nag-antos, sus Ginoo kadagang unod. Nung wala mag-antos. Pero nga nang tawag ming kag sa unod nag-antos. Kinsa man to nag-antos sa unod? Ang Kristo. So ang bote pasabot, sa atong pagtuong Katoliko, kung susiho mo pala siyang sakto, makakaplag tag insakto. Pero pag buot ganita, kung tawag anang kopya kuno, niya sabot-sabot kuno, sa itudlo sa simbahan, di yun ta makasabot. Nga naman, kay naamang tayo pagbuot, pagsabot, subay sa atong kaugalingong kagustuhan. Ang akong tawag anang reference, Catechism of the Council of Trent, Fundamental of the Catholic Dogma, Encyclopedia of Theology, Catechism Explained, ang Sermons ni St. Francis Sales, Catechism of the Catholic Church, The Faith of the Early Fathers. Wala tumituhan. So kaya mo sumpang kami mga, ang Diyos, huwag man na namatay, hindi sa ba na ng baruganan? Baruganan mula sa ng Katoliko? Yeah. Sa kalibro, General Council of the Church by Father P.C. Thomas, na sa page 26, na i-publish ni sa St. Paul. Ngayon din soon after this, Nestorius, sa kaobispo, wrote a letter to Pope Celestine to report the condition of the church in Constantinople. In this letter, he told the Pope that among some of his bishops, priests, and good lay people, there was some misunderstanding as to the belief in Christ and His nature. Si Nestorius ang suot namin. He told Celestine that in their confusion, they blindly and heretically believed that Christ was both God and man at the same time. Kung ano to si Nestorius na si Kristo God and man, kaya para sa iya haduha man nakaperson si Kristo. Karon, hence they spoke, muna ingon ni Nestorius, hence they spoke of God having born, God being dead and buried. According to them, he wrote in his letter, the Virgin was the mother of God. So kanatin mo yung nga, di kumutuwa ng God died, kanang Mary, the mother of God, dili na pagtuong Katoliko, pagtuon na ni Nestorius. So karon, kung saan yung giingon sa tawag anang council